So kani akong client karon day no is mao day ni ang akong napilian dahil sa ako ang papri hair protein. Ug mao na ang before ug after. Kay kani magud akong client karon day no kay wala ni kasuway og medisina ang iyang buhok. Mo na siya akong gipili dahil para sa atong hair protein kay para makita jud nato day og nindot pa jud siya result day no sa mga virgin hair ba. Og letter A di ay ang akong gigamit ani sa iyang buhok. Kay kani magud letter A day nga hair protein day para ni sa mga virgin hair. Ug ang letter B sad ani day no kay para to siya day sa mga damaged hair. Anyway day ako day ipa-remind sa inyo ha day no before day mo magpabook sa kuaning hair protein is ako din ipahibalo sa inyo ha day no kading hair protein day no is hair treatment day ni siya. So ang mahatag ani nga straightening day no day 60 to 70% ra jud siya. Dayon ka lang 60 to 70% nga straightening nga mahatag aning hair protein day no is magdepende pud na siya sa buhok. Muna day kaning hair protein day no is ayon ninyo i-kumpara day sa hair rebanding. Kay lahi kay sa tanang ang result sa riban ug result ani hang hair treatment. Kay ang riban magud day no is makahatag siya straightening day 90 to 95%. Pero kaning protein straight band day ang mahatag straightening ani day no pinakataas na siya day is 70% ra jud siya. Then kana pa yung 70% nga straightening nga mahatag aning protein straight ba is magdepende pa jud na sa strand sa inyong buhok. Kung pino ang strand sa iyong buhok day no day is mohatag jud ni siya day og 70% nga straightening. Pero kulot ang iyong buhok day then damage kay sa tanan day no day is dili ni siya day makahatag sa 70% day ha. Muna day before mo magpabuhok aning protein straight band day no day after wash ani day no day is dapat makadawat jud mo day nga maorad na iyang kakayahan nga result. Kaya naman ko uban day no nga mga piling gwapa ba magdahom man gud sila day no day nga ang result ani day no is pareha sa riban. Muna day ako jud ni siya i-remind sa inyo ha ug balik-balik day no day nga kaning protein straight band is hair treatment ra jud ni siya. Matabangan lang jud ang inyong buhok ani day no day nga mabuhi siya day ba kana bitong healthy looking siya pagkahuman. Ug ang nakanindot man gud aning protein straight band day no day kay dako kani siya tabang day sa mga damage hair day nga mauki-uki ang buhok. Kana bang mag-less jud ang ka-dry sa inyong buhok ug ka-damage ani ha nga hair protein. Ayaw mo pagdahom day nga after wash day no day nga ang result ani day is marag giriban ug maayo inyong buhok ka straight ba. Pero day kay mga piling gwapa man kay mo sa tanan no. Pero kung gusto gani mo day no nga makakuha mo day og 90 to 95% ka straightening, agto mo day sa KOS hair treatment. Kay kana man kung keratin off straight day no day grabe jud puno na siya day makahatag og kanindot sa iyong buhok. Ug naa po siya straightening day nga mahatag sa inyong buhok ang KOS hair treatment. Ug kana pong keratin off straight day no day is nindot po na siya day sa mga damaged hair, mga rubberized ug mga dry hair na bitaw. So kana nga hair treatment ang ipangita sa inyong buhok. Ug mao day to no by mo oy.